Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw, maayong gabi ikanatong tanan no. Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon, I Only Live to Love You. Part 11 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Ug watawatan na ninyo ha ang sumpay sa atong islanyo sa gugma kay ako ra i-upload. Part 22 na ta. Tuod no di ta maglangan ato nang sugdan ang I Only Live to Love You ning maong sugilanon. Salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Sa may imong hilakan. Masuk ko ang Ginoo sa batang bakakon. Unsa may imong problema? Ikaw. Stay away from here. Cool ka lang. Dili ba ako nimo kulipon? Kung unsay akong isulti, kinahanglan nga imong tumanon. Palayo gyud kay ako lang si Dal. That's what you think. Maunay tinuod. Maong tumanag gyud kung dili ka gustong maamong. Why did you choose to live alone? Because I only live to love you, Mr. Charity Vlogger. And why do you love me? For 3 good reasons. 1, for the special way you care. 2, when I call you're always there. 3, for the love you've given me. I only live to love you. Writer, Monique de Gracia sa Sidon. Direktor, Jennifer Dato Minyoza. Musical scorer, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Audio editor, Lloyd Capiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. I only live to love you. Now and forever. Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, I only live to love you. After years. Ang anyo ka sa tawag ko do. Ibig ako na tagkiyo ko lang yung servisyo ha. Halipayan mga nako. Kabaw biya ko mauwaw. Nako panganyo na yung kahago Dito ka doon, kundi pa kanon. Mang, tara. Aliyah, gwapo kaayo siya, no? Si Sir Tel? Ooy, misamot pag siya kagwapo tong siyang kinaiyangan nindot kaayo. O, lagi, di ko malalis, ana. Pero, katong atong gipalikyaan og saging ba, gwapo kaayo siya, no? Dili siya makahimo sa kagwapo ni Sir Tel. Wag yung makahimo sa kagwapo gyud ni Sir Tel. Seryoso ba ninyo diha? Sa ba niyong istoryahan? Ay, katong tulo ka lalaki. Tumboy mo to usa. Ha? Tumboy di ito? Pero katong usa, sir ba? Di ba, Aliyah, katong usa, no? Gwapo kaayo. Ay, ambot lang nimo. Nahaptingali ka. Ikaw rin gigigopuhan ato niya. Kalayo ra niya, Sir Del, Pak! Uy. Okay, pak! Wag yun ka masayop, Aliyah. Kay kung mag-isgot tag kagwapo, kami nang kaliwata. Kami na. Hoy. Excuse ha, so sorry. Nabuhian ako na. Sabta lang ninyo. Kuwangan magulas katugon. Ay! Manako sa ako ang giaktiban ang kadiyot, sir. Karon ba ko rin patanawa sa giingon ni mo nga plano sa ipatoko ni mo ba? Otay, ato talito mangyaka sila sa dakong kahoy nga baga kay dahon. Ay dito kay Landong. Tana mo? Asa mang target ato ini, do? Sigasa! Tuyo ko na to ang kabukiran kung gikinahanglan. Hangtod ka makita na to ko sa Aliyah. Kinahanglan nga sa di pa na makabiyan ang lugar. Pagkaila o magkahigala ng gaming tuha. Bao may yanay mo access para sa'yo rin makalusot o yung akong tuyo niya. Ayuring lang ka. Landong taga-baya, kainit kayo.
May stroke nga ta. Ay, lugar. Wangay. Pwede ko magdahom nga ani pa rin sa yung bukid ako makita akong destiny. Destiny ka dyan. Bart. Tihan, Bart. Karoon pa kong bati yung ini. Sa daghang mabay nga akong nasugatan, wala ko maka-feel. Grabe ka gibati ba? Hoy. Nga pas gibati rin ba? Ikaw ba? Lupig pa may iri nga. Nalang. Kapasinsod ta. Huwag ka mimutang. Di lagi di ko mahimutang. Kundi matuman na kong tuyo, do. Tihan, ha? Paniguro na ko ni mo. Nga, tinaw pa yung pinsaminto, ha? Tinaw ka ni. Pero mapakyas rin. Ay, gugba ng utong ako, do. Asa pa, mapakyas ko sa pagsumbong ni Alias. Gibati pa rin niya. Do, Lucio na, do. Lucio nga taon. Uy, nawala ha? Imagine na ang beauty na Liya, do. Wala siya Diyosa sa kabukiran. Klaro kayong pagin maunsa. Virgin ba? Apa di ay imor na hunonoy. Nalibot ka sa kultura anak nila. Pwede kayo magminyog sa'yo. Subahan ko itong na-encounter na ito. Itong uba na itong natabangan na 13 anyos, 14 anyos, nanganak na. Grabe. Nga maingon kang virgin pa sa Liya. I'm sure do. Mawag yung ko masayop. Pero hinihinil ta. Di na to si kan oras. Kung taaso na itong atong pagpahuay. Wag itay mahimoro anawa. Di na magiri komedya mo do. Si Yuso ko, Bart. Yuso. Imo gilisan mo city girl? Tiyan. Pole ka siya! Kung sa may ikasulti sa kumplano tay? Nindot, sir. Uy, kapigod ka nindot. Kung ako lang, ambot. Bisag, tinuod ng giingon nga, dili no masiguro ang tao. Pero maura gini ako ikasulti, sir. Mamatay na lang ko. Dagyo ko makahatag og mayong Pinoy-anan sa kong pamilya. Tay. Pero, sir, tinuod man gyud ang akong giingon nimo nga wa ko'y kabutangan sa kong kalipay, no? Kay miawas naman gyud ni. Kay tiaw mo nga sa usa lang kapag pamilhok, magatungtong ming usa ka nindot na Pinoy-anan. Pero sa samhigayon, nabala ka ko, sir. Kay unsaon tuman ka, unsaon tuman ka sa pagbayad dili, sir. Tay, relax. Wala ang negatibong hunahuna. Kay wag kay tulubagon sa akong buhaton para ninyo. Usaray ako ihangyo ninyo kung itugot gid sa langit na matuman ang akong plano. Ang pingi lang ina ninyo. Karong palang gani, sir. Dawatang akong dako gid kayong pasalamat nimo, sir. Ikapila na tayo estasyon. Murabitas Jesus Christ, ini Ay! Kaba, ay apel ang ginawa ng imong kabuang, ha? Wow, great! Pagkadiyo sa di ay. Pero di ako believe no, do. Anang dapita, gido. Naagin ang pagtaho ng pagmahal mo sa Ginoo. Mong kung mamatay ta, siguro itingali mo langgot, o musaylok pas langit. Kali kamatay! Sunod rin ako nimo kung pulaan ko na liya. Karoon pala gani mo rin na ni mo ako na litson da. Pero paputol ka sa liyo ko. Kung tinod-an mo sa na ni Boss Alia, ikaw, nga pulanon pa sa na nagamatay, mo seryoso kaso sa lang kalumad, garayo or kayo mga uyab ni mong syudad nun. Pikat, pikat. Pita. Pinagkasado. Sus, ay nagpatugo eh. Mo kong gihagit, ha? Mga ako na nawaton. O, yun ko pa kayoon. May ko pa kayong bayan mo kung pilde ka. Saban? Huwag ko talay. What's sa lagi? Giro ka. Buang ka. May plano kang dautan ako, no? Sulti! Sorry. But you're not my type. Abin mo, do, kung ikaw naman sa ganing klasyasta o may bilin ni sa kalibutan, ako pas mga babae, do, maghikog na lang sila. Kaysa mo punit ni mo ayo. May utok mga gani, pero gambay na gigayo. Katawang gago. Ay, diyo kasi piyata ko, do, kay ipaniguro gina ko ni mga imo ginang mahayan si mo kinabuho. Hala, hey, do, gisurti yung karo ko, do. Natawa sa nahan, do. Surtihan mo, do, eh. Tara, Bert. Pindang kayo ka Ginoo na. Hala. Nawa. Nawa, do. Gay. Dali agod, wa. Mo pa ka dito na pagliko niya kalikan, wa. Day, hulong. Nga, uy. Ano nawa man? Yung angda. Ay, kuting nagkikumidyahan, tado. Saan parang orasa? Hapit na sa Lucy.
Di ba klaro mo kayo na ito nakita ang duha gani, ha? Ha? Ito na sa layo. Gani, di ganong duwa man. Hindi, untong putok na ba? Tay, mau ka? Tuos ka na? Teka. Uy, Do! Do, asam ka? Balik ka ni! Do! Kakong tako ang ginaminaw. Harvey! Gini, uy. Nalimbawat sa dulo ko malima na. Kanam ka ni. Ipay mo tayo kung taron ni motor, eh. Apason ko tong gagod ako. Hain mo ka itong sumko. Ay, kaya tining duha. Nasipli kayo nga magkalayo na ito sila nga. Oh, no! Do, tabang, do! Padarang mo to, do! Dali, padarang, do! Dali ba? Hoy! Ano kay? Yan ang gusto, yan ka mo sa bahay. Pas mo siya magpadagan sa motor, kaya talagang isunda sa dali ba? Ha? Di ka sa? Ano naman ka? Okay na ka? Ready na kamo istorya na kung naun sa kagani ha? Murag kang nabuang? Ngayabag, karatil mo kagdagan gikas bagang kakahuyan. Kugang uri ko ni mo da. Himog, may bag. Yan ko na ito sikutan. Yan to gano'n. Marag di paghihapon ko mga tuos ko nagkita na. Anong baon niyo kung malhibo no? Kanina si Dagway. Abi na kung hindi ka gusto ka ito na isgutan. Palayo Oo, dito ya. lagi. Malagi ang putanan sa butkas. Putanoy. Pangandam lang noon, Dabi. Kaya huwag masis puntag maulit ha. Larga tayo ulit sa Cebu. Ha? Okay ka na? Lakaw na tado, kailangan nga ato na mapalit ang ubang mga dapat sa bahay nila ni Aliyah. Kaya dili ko gusto nga magkapulikin noon yata. Pabaya akong kingon nga kinahanglan gid nga mahuman og dali itong ilang bahay sa dili pa moabot ang birthday ni Aliyah. Oh, okay. Ready naman ko no. Ready na ko gaw. Abi mo, nagpaabot lagi ko sa signal nimo. Aw, kon mana, tana. Mamaulit na ta. Ha? Nakasiguro ka? Sabi na akong maglugay pa ta din eh. Ay, Laay man. Wa ko magkasabot sa akong gibati. Gimingaw ko sa Cebu. well, agad-agi ko ni mo, ma. Nibaw, baya ka, ana. Imingaw naman sa gani ko sa Davao. Ha? Ayaw kong ingna nga. Namiss na ko ang akong pagbanuuban nila ni Kuya, ang pagtabang sa ilang misyon, ang kadaadlaw nga scouting para makakita ang mga tao nga iya na sa matabangan para mahawa sa kalisod. Ma, wag yun ako mahaya ang pag-isar dito sa Davao uban nila ni Kuya. Og maong gusto ka mabalik dito. Ang tinuod. If given a chance, why not? Ako nang kalipay, ma. Pasalamatan takag dako kung imo kong tugutan. Oh, why not? Really? Ang tinuod? I love you, ma. I love you too, anak. And of course, ni Kuya. Kamo ang naghatag og kusog na ako karon. Without you guys, ambot kung mag-unsa na lang kahako. Unya, naasipulin sa palibot. Ay, dili na lang na nato una-unaon ng bayhana, ma. Ato na lang isipon nga wa siya ni exist ining kalibutana. Unsaon man nato sa pag-isip nga wa siya ni exist. Nga, sa dili lang damhon, ato man sab siyang masugatan. Na, mausad. Pasayloon lagi ko sa Ginoo. Pero usahay, makaingon sa gusa kong kaugalingon. Nga mamatay na lang unta na siya. Aron hingpit agitang magmalinawon. Pero, asa tong masamang damo. Matagal masakit mamatay. Uy, ay, nagmahay ko sa langit kung iyag yung kitugot nga mataw si Pulin ining kalibutana. Oh, para sa tingali na ay challenge. Oo, tingali. Kay, wa masagid tingali lami ang kinabuhi kun way dautan, di ba? Dal ang kinabuhi kun pulos lang ta mga buutan. Sige na. Prepare your things para alsa kaagad ta kun mo ingon ako nga mularga na kita. Ada! Tiya, di ako sa luyo, tiya. Naglagos mga manok. Sige, mo anak ko. Dagko na sila, tiya. Makwarta na. Ada, ahain man sila si nana ni mo. Tuwa sa umatiya. Nga naman, laki tuyo nila. Apasa na lang to silang duha. Si tata kay nangguna man sila dito. Ilang gihinluan ang luna kay naglano sila nga mananom og daghang okra. Ay, sige na lang. Mangutana lang unta ko kunwa kabay buhaton ron. Kay akong takang suguon sa ilang aliya para mahatod din kamuti og saging sa ila para nasan sila'y makaon ba? Sige, tiya. Ako lang tiwason og lawd ding mga manok, ha? Sige. Salamat, ha.
salamat kay ini, ha, Ada. Ina si tiya ni mo nga, nagpasalamat yung kuog dako niya. Di yun na ko kalimtan ng iyang kayo. Pila kay gayon nga iyag yung gisumpayan ang among kinabuhi. Maayo gyud kayo si tiya ni mo. Wa pa tingali mamatay ang iyang gugma ni mo, tiyo, sa. Ay paghiskutan na, ha? Kaya tinganig. Mabatian ka ni tiya ni mo. Naibaw, baya ka nga, dali na kayo ng masakitan. Sila lang untag duha ang imong gipangasawa, tiyo. Nagsaba na. Kung mangita ka ni Aliyah, to sa sapa, naglaba. Agaw, pasa dito kay maglungag ko ining kamuti o saging. Pangalaw! Ay, Ala, si Sir Del. Yeah, si Sir Del. Ay, sige, ako ang pasun si Aliyah, tiyo. Mayad na tay. Kumusta? ay, paingon na unta kong magtak-ang sa kamuti o saging para sa mga panday nga narbaho karon. Pero ni aman mo sir, oy. Ay, pasig, doon na ka pa isulti na ko. O nga, kamo lang unay akong unahon. Kauso ba nagkakaon na ba mo sir? Umanatay, o nga ikabalaka. Yami karon kay nagkatol sa ubang mga dapat. Di ko gusto nga maputol-putol ang pagtatrabaho sa inyong bahay, sa mga panday. Kung doon na pa magani kuha nga kinahanglanon, ako na susihon karon. Aron na matimandayon. Sir, abi ni mo, wag yung kabutangan sa kong kalipay karon. Aliyah! Aliyah, dali! Ilabay ng imong mga bulingon! Aliyah, oy! Teka, oy! Hoy, sa'yo makayo, ha? Ha? O, bakit kondisyon para maminawaan ang imong mga kabuang? Maong sibat na dilapi para mahuman na akong gilabhan para dayon ni mauga. Ano gun kay init o nga palabyon kay dili na pahibawaan muuan. Aw, unsa man? Di ka gusto mo tan-aw ni Sir Del? Ha? Hoy! Hoy! Ayaw ko binuangi ba? Hoy, ikaw ba? Amaw gyud ka da? Amaw ra ba gyud ka? Tingag maduklan kita ka ba? Ngano maingon man ka? Nga ko gusto mo tan-aw ni Sir Del. Kay naaman siya. Ha? Diyo ka, uy, tinuod! Ayaw paglakaw, ha? Bantayin ay ako mga labanan kay maulit ako! Uy, kaniyon, soy! Imo kong biyaan! Balik na ko dayon! Hala, no? Kaayo ko tao niya. Hoy, musunod ko ni mo! Bahala ni mga labanan ni mo, oy! Ay man si Aliyah. Ay, nanglaba sir. Ay, di ba mahimutang na bata kon uway buhaton kon? Kung sa maday kabuutan na si Aliyah tay. Ay, sobra sir. Maong uway puas ang akong papasalamat sa Ginoo. Nga iya kong gitagan og anak nga sama kang Aliyah. Kay kamaog yung munahuna og pamilya. Nag-inusara na siya? Oh, di ba kamaong mahadlok ng bata sir? Del! Hey! Tinuod ko ang giingon ni Ada nga ni Aka, sir. Mga akong gibiyaan ang akong gilabhan dito. Pero ako itong gipabantayan ni Ada. Kapaday, bantayan! Nararamang Uy! good! Hala! Imong gibiyaan ang mga labanan. Tingalig, ano to? Balik ko to na ako! Time sa, Aliyah! Oh, bisirit ko sa pagdagan. Ako sa to sundan tay. Kaluoy ba? Go, saman. Ako lang apas, ha? Ako na lang. At doon sa to na akong imong anak tay, kay tingali tulog. Mukalit og hapag ang baha. O, way makatabang niya sa pagpanghipo sa iyang mga gamit. Aliyah! Oh, hala, sir! Hala, sir, ano ni amang ka? Wala, init ang sugod, oh. Balik dito, sir. Ano ni amang ka? Ikaw nga akong pangutanon kung nanong niya ka man. Mingaw ka ni Dapita. Nga na mingaw, sir. Naana naman ko din, sir. Mingaw man din sa among bukid, sir, busag asa. Dili ko mosugot, ana Aliyah. Ang mga taong daotan, dili ta mahibaw nga masaag din eh. Mao nga mas maagi tingali nga dili ka mo kumpiyansa nga ikaw rang usa nga moanhi dinhi. Kinahanglan ba gyud mo ng tiwason ang imong gibuhat? Oo, sir. Para doon ay permi ikasulob nga limpyo ang akong mga manghod nga ng eskwela. Sige. Hatagan tika higayon aron sa pagtiwas ana. Bantayan lang tika, hangtod nga mahuman ka. Ha? Sige na. Pwede ba isab nga tabahan nga tika aron nga dali kang mahuman? Ay! Kadiyot. Ala. Ngayon ako po makasi mong jacket, sir. Tingnan tika ang tabahan tika. Pwede rasad nga ako'y mulaban niya na para nimo. Ha? Nga, sibog be. Ayaw, sir. Oy, ayaw pa. Sir, dili ko masugod. Ayaw kong balibari. Ang akong gusto, nga mopahuway ka. Sige na. Ha? Sige na, mopatuo ka, dili. Ha? Love ko nimo o dili? Love? Thank you. So kay love ko nimo, mopatuo ka sa kong gingon nga dili ka ipatakag lakaw-lakaw, ha? Ang bisan unsang akong itambag nimo kinahanglan nga imo gintumanon.
Kay para ni sa imong kaayuhan, nakasabot ka ba? Wa ko laing galantaw nimo. Kung dili, ang imong giingon nga gusto ka nga makahuman sa imong pag-eskwela. Kay mituo ko sa imong mga damgo para sa imong pamilya. Kung gididaan taman ka sa pagbuhat og mga laka nga gituhuan ako nga makadaot nimo kana tungod kay yata ganti kag bili. Gusto na ko malipay ka. Kay nahibaw ko nga nagagikan sa imong kasing-kasing ang imong tinguha nga mahawas gis kalisod ang imong pamilya. Salamat, sir. Dili pa ganit tutupay nga dinhi sila si Sir Del. Karon ni ana sa ta dinhi sa busay para magkinukpok. Pasagdi lang sa ako, Ada. Oh, kung gusto ka, paulit na lang dito. Paulit lang imo kay ani pa ko dinhi. Nasa man ka, uy, di kahit man nagkakalami ron. Nagkadugay ni mo, no? Murag, nagkaanam lagi kang kakontrabida sa kong kinabuhi. Aha! Kumidya bitaw, uy. Lingkod sa diapi. Gamay panahon lang. Gusto na ko lingon ang ako mga mata sa busay. Labi kay iambak. Sawa na'y pagtunga? Basta dili na siya magpakita. Natural magpakita, pinangga man kaayo ka. Ikaw? Nagugman na tingali ka sa. Ha? Uy, kung saan ang kitapit ni mo diha, uy? Naon sa ka diha, Ada? Sabat tinaw pa na imo na muna. Yan kung nangabot man ka anang gugma-gugma. Kay wa pa day ko no ka nahigugma. Ipapa og mama. Hasta sa kong mga igsuon. Pastilali mo, Aliyah. Kusog, cute kaayo kang mulikwad. Bisa nahibaw na ganyan siya kung sa'y bota ko ipasabot. Gusto ba ganyang iistorya na ako, uy? Hilom, uy? Hilom ba? Mulihay ka, kay nakatag-an ko sa. Onya, unsa man ta ini? Sige lang tagligo, ko'y lingkod-lingkod. Hoy, kung gusto kang maligo diha, wag yung mapugong nimo. Ayaw pag-uno na ko diri, kaya na ako'y dagang giuna-una. Unsa naman sa lisudan na imong uuy? Unsa naman sa'y nakasamok sa imong nahuna? Gisugda naman og pagpabarog ni Sir Del ang inyong bay. Abi ni mo, Aliyah, niingon si Sir Del nga gamay ra ang bay nga ilang buhaton para ninyo. Pero nakasiguro kay ko, nindot kid kaayo ni. Pinangga manggod kaayo mo ni Sir Del. Maong swerte kid kaayo mo, Aliyah. Gigiyahan lang si Sir Del sa Ginoo. Iyami nakita, Ada. Pero, Aliyah, ang ako dyan gipaabot, no? Ang imong birthday. Unsa kay plano ni Sir Del para nimo sa anang adlaw nimo, Aliyah, no? Si Sir Del lagi makatubag ang imong pangutana, Ada. Mausad. Tayo pa sa, balik ta atong duha ka lalaki, bi. Duha ka lalaki ba? Uy, nga babae, magbutok usta. Aw tumboy ba, Ada? Mao ba? Pero mura siya laki sa. Huy, Aliyah, pilit ka siyang tinanawan mo. Nalabuan ang tinuod nga laki. Tagadiin ka to sila sa. Nganong naabot to sila din eh? Wako interes nga may baw. Ako no, nangandoy ko nga makakita nila og usab. Gwapo kay tong laki no. Naibog ka? Nganong iladi ay? Oh, wa man. Ambot ako ipasabot ba? Dili man. Imo man ang katungod. Pero, dili ko kumutuo kung moingon ka nga, mas gwapo pa siya ni Sir Del. Ay? Oo, mas bata pa naman siya kay ni Sir Del, pero dili gid siya makatupong sa kagwapo ni Sir Del. Di ko mulalis ni mo, ana. Kay nahibaw man ko, dako yung gubot kun mo insister ko. Di gyud babintahaan si Sir Del atong batanon nga nipalit sa akong gibaligyang saging, uy. Oo, ana ba? Para di ta mag-away. Di ta mag-unay kay manag-agaw gud ta. Alalay jud ko nimo para way gupot. Pero Lila, ang akong pangutana ba? Mamali pa ka to sila dinhi? Naibaw ko, magusto gid kaayo sila nga making friends nato. Ako dili. Kinsa pa ka to sila? Dili ba ito parehas na to mga lumad? Parehas sa magod sila ni Sir Del, good. Pero lahi ra sila sa ilang pagkatao. Maong wa ko gusto nila. That's my girl. Hala! Amen ko, sir. God bless. Hipaya na ni Aliyah da. Kaya niya naman ka, sir. Ha? Diba, Aliyah, no? Tinood bitaw na. Ikaw di ay, dili ka malipay makakita permi sa tao nga buotan nga husog kaayong mutabang. Aw, malipay yun. Uy, ang. Nalipay sa buwan tong batanon nga pares ninyo? Ay, si Ada ay, oo ko no. Pero ako, wa gyud hadlok mong gani ko nila. Sa pagkatinuod lang,
Nabala ka sa baya ko? Labi na itong nakita gid nako nga murag agresibo gid ka itong gwapo nga makailani mo. Dili ko gusto nga manghilabot ha. Og dili ko ang tipo nga muhukom lang dayon sa akong isikataw. Ang ako lang, inigsuon nga tambag. Ayaw mo pagsali dayon sa mga tao nga dili mo kaila, dili mo suhito. Ay, dili man ko ingon, ana, sir. Ako sa dili sad, pero ganahan gid ko og gwapo, Sir Del. Natural ra na, Ada. Pero kung parehas ni Aliyah, may damgo ka nga munindot ang imong ugma. Hugong lang sa, okay? Ayaw na pagdali-dali ka tingalig. Sa dili ka pa muhingkod. Pagsangkiig ka nas kadaghan. Ay, dili jud ko, ana, sir. Dili ko gusto nga naa na sa laing lumad nga ibuya sila si papag mama nako. Dili na jud ko musugot, sir. Na, di na tayo mag-isgot, anak. Tanan sa inyo, Aliyah, kay nagsugod na sa pagpamaak ang kainit sa adlaw. Tana, kay lutuan ta mo og sudan nga lami. Ay. Gracias sa Diyos. Biis ay. Ja? Jabi. Bangag sa ilong. Musog kayo sa Aliyah, gaw. Musog kayo. Ako niya nakita gani nga perti ginang nakahikop sa sabaw sa linatan nga manok. Nindutan ni mo, sir, uy. Unsa ada? Oo. Nasuko ka? Ang ako na ba yung isumpay ato akong gisulti ingon inirag yun. Lami kay kang muluto, Sir Del. Nindot ra pagid ang imong giingon ganina. Nindot og lami para nako parehas sana. Unsa man lalisan pagid na nato? Di gid angay. Pangutana ko nimo, Ada. Gusto ba sab ka nga makahuman sa imong pag-eskwela parehas ni Aliyah? Oo, sir. Oo, gid kaayo, sir. Uy. Pero wa may dakang kwartang akong tataog nana. Maong ko to pagid tingal ko sa elementary. Ato lang istoryahan. Kulang sa blessing sa bahay nila ni Aliyah. Okay? Home sweet home! Husto ka good sa imong gisulti, anak. Ay, na-miss gud na ko ning baya. So, enjoy ra mo sa inyong bakasyon? Ay, oy. Pero si Shin, muragwa kaayo. Oy, ngano man day? Ay, tuwa man gud nila ni kuya nga akong huna-huna, ma. May gihangyo man gud pa siya nako. Nga ako'y pandulon sa nagsinangabot nga birthday sa usa ka dalagitang lumad nga iyang giluwas gikan sa pagkasakit ini. Ay, giluwas sa sakit? Oo. Critical kuno ang kondisyon sa maong lumad. May na lang gani kuno kay nadali gid nila ni kuya. Dili ba na doktor ang imong maguwang? Yes, ma. Pero tungod sa pagtabang ni kuya, nadali gid sa pagda ang maong bata noon sa ospital. Na-admit yun. Oh, mauma. O, ma. Og labing sigura, gibugos na gid ni Sir Del. Ni Dong Del ang gihimo niya pagtabang, no? Wa gyud niya biyai ang maong dalagita hangtod nga iyang nasiguro nga safety na gyud kini. Safety kay na-free naman sa sakit ni ina. With his own expense? Kung makakita ka sa gipuyan atong bataa o sa dagway sa iyang pamilya, ma, I'm sure, matouch ka. Nakailabaya sad ko nimo. Oh, yes! Oy, yes! Kaya kinis mama ni Muday, maldita man tuod ni siya, pero with a heart. Siya ba'y may abaga sa gastuhan sa pasyente? Ay, klaro na lang na, madam, oy! Nakailabaya sad kong Sir Del. Ingon siya ni anak kagalante? Ma, naas na paghatag ang gugma ni kuya. Batasan nga dili angay paandon. Ay, nga nung dili man, madam, ha? Unsa, ma? Anong dili man, madam? Madalaygon man ang misyuna? Oh, chay-chay. Pero believe me, si Del ang mahimong makaluluoy ni Ana at the end. Kay daghang tao ang mapahimuslanon. Ma, angay lang ka nga mo react og ingon ana kun gi-shoulder. Gisulo ba ni kuya ang gibuhat niyang pagtabang? Naman ko siya mga followers sa iyang vlog nga nakigtambayayong sa iyang misyon sa pagtabang atong tinuod yun nga nagkinahanglan. Dili basta-basta nga charity vlogger si kuya, ma. Dagkan siyang mga subscribers.
Mga avid followers, yun nga nag-follow up yun sa iyang gibuhat. Mga taong may kaya, kinsa binukhad ang mga pad, ug andam nga mo sponsor sa mga gikinahanglan atong mga binuhat nga naabot nila ni Kuya, ug ni Agaw Glenn sa nagkalain-laing dapit, ug ilang gipaambit sa tinuod nga pagmahal nga Kristohanon. Miingon ko nga Kristohanon, tungod kay wa man isambog sa pagpakaaron ingnon, ug pagkamapahimuslanon. Kinasing-kasing nga pagmahal, tungod kay wa ni gipinig. Ang tanan iyang gipatilaw sa tinuod yun nga kaayuhan. Mao na ang gibuhaton ni Kuya Ma. Miani sa daghang mga pagdaig, o nagkapatandog kaayo na itong mga tao nga nakaila sa tinuod nga kahulugan sa pong kaluoy. Mao nga, silang tanan, misaad nga ilag yung paluyuhan ang akong magwang. Di ay ba? Ay, ako ba ni mo, madam, no? Arang yun di mo masabtan ba kung usag yung bukasyon ni Dongdel karon. Istari ko no dito ang imong anak og paditi ang iyang gibuhaton. Arang yun matubag ng mga kanita ng mga pangutanan ni mo ba nga nagpundo sa imong alimpatakan. Uy, kalaw na ba itong termino haya, uy? Di ako man ay alimpatakan? Yes! Sa mga batanon karon na, kinsara kayo nakasabot sa mining, ana. Aw ka ng mga batanon nga walay laing gibuhat. Kung dili ba ka na magtanga-tanga lang bitaw, di mo na, ngangagyan. Pero mga batanon nga gusto, aw ka na bang kusog bang buduki-duki, daghang yung mahibawan. Bisan pa man sa mga termino nga gigamit lang sa mga tao nga atong karaang panahon pa ba? Ing na nga. Complete Bisaya or Cebuano. Ay, nahibalo ba to si Sir Del nga nauli na ma? No. Gusto na ko siyang surpresahon, Yaya. Okay. Mo-apel ko, ana. What do you mean, Ma? Ako sa tong duahon si Kuya ni po. Para ba, dili sila makaingon nga, wa na lang ko magpagkabana niya. Ay, wala ko pagbati nga manluod ka to si Dongdel ni Mudam Oy, kay pura buyag baya. Kung maghis ko tagtao nga kanang masinabuton yung kaayo, aka na wanilain, kung dili si Dongdel. Ikaw, Ya, wakay plano nga mo, kuyog. Na, kumaw na, agad lang kus precious bugas. Uban, Yaya. Ay! Kaya tong lingawon tong imong anak-anak og si Glenn sa imong kasabaan. Bitaw, marugin ako nabiliban ni mo, Yaya, kay no dull moments yun. Kunin mo na siyang ikauban. Maong ma, isurrender na lang ni siya. Unsay surrender? Ato na lang ni siya nila ni Kuya o Agaw Glenn. Aron ba siya mo ay breaker? Usay breaker? Sa ilagong kamingaw? Ako na naghuna-hunaon. Sir, murag yung kong nagdamgo lang. Murag di man ko magatuo sa kung nakita, sir. Paspas kay glihok ang mga panday na sa no? Tanawa na. Wala. Nibarog na ang kinatibukan sa inyong Pinoy-anan nga. Bago na. Di ba, tatay? Tanawa. Cute. Mataura na niya ang katop o bungbong. Sa sunod mo paglantaw. O niya, sa pilan lang kaadlaw nga moabot. Wala. Hingpit na gid-unya nga mahuman. Luyag yun ako nagtanaw sa amahan ni Aliyah nga. Suswa dyan tayo kasudlan sa sobrang kalipay nga iyang gibati. Kita ko nga, nagluha dyan ang iyang mga bata nga. Karabang, nagbalik-balik yun sa pagpasalamat ba? Ikaw man na baya. Ang sunod na itong buhaton, mao ang pag-ariglo ini. Aron dili hawal nga tanawon. Nga, atong puno sa mga bagong gamit. Kunya pagkaugma, maganda mo gamay salo-salo para sa blessing. Manana, ang birthday sa unya ni Aliyah. Ay, kung niya pa unta si Shin, huwag na tayo problema. Uy. Sino? Si Pauline? Kinsa na eh? Kuya? Shin? Kaluoy sa Ginoo. Miss you, Kuya. Guess what? Magminyo na ka? Kung mapahimutan na unya ka, paunahon ta ka, no? Nga no, muna
lagi ko aron makabayad ko ginakaran. Amay masana nga makuha ng savings ni mo diha. Kaya hibaw ko nga miawas na na. Ngano, nagmonitor kag pilay akong i-deposit? Ayaw mi paanto sabi. Ha? Unsay ayaw pantusa? Kaya nga naman. May atraso ko nimo? Di ako sa airport. Sa Cebu? Oh, di ka ba mos biyahe? Happy landing. Kuhaan ako diri. Wa ka mag-dream? Ibaw kang nangyandi ako sa Davao? Niabit ako sa airport sa Davao. Ha? Kaya ko pahotag dugay, be. Kaya gikapoy ko. Wait. Di pa miss bukid. Pwede nga mo check-in lang una ka sa hotel? Promise. Early in the morning tomorrow, manuktok na ko. Just tell me kung naasa kang hotel mo sa ka. Mao ba? Oh. Amo nang kuha ang Shane sa airport ha, tatay? Pero ay kabala ka tay. Kay mubalik magimi din he. Kay wa pa man mahuman ang atong gimbuhaton. Muna. Batay karon ko niya, ikinahanglan nga ni Agyod ang among presensya ni Agaw Del, tatay. Kay, di pa mo ang nga pasagdan, tay. Nga, ingon ini pa ang sitwasyon sa gipatukod nato nga pay. Di ba? Angay pamangyod na nga hatagan tamo o kana hatagan mo na mo og atensyon. Sige. Atensyon. Dasig lang gyud tay, dasig. Sige tay. Ilabi magdugay. Sige, sir. Amping mo sa inyong pagbiyahe, ha? Salamat tay. Pagkasipat ni Manghura, nangalit. Parehas bitaw mo. Parehas mo nga anad kayong mangalit. Aon sa di ay? Pero, Gaw, angin niya ito ikalipay ang iyang pag-abot. Kay dili na ka mahasol sa birthday ni Aliyah. Di ba? Di raw niya ka magkinahanglan sa serbisyo sa laing mga tao, Gaw. Gawas lang inoon sa ayuda sa atong mga kauban. Di ba? Kikidi. Kikidi. Ano na kikidi? Korek ka dyan. Tawang. Takdan ko ni mo na. Uy, so ka na ito mo? Si Aliyah, Gaw. Nagdagan man eh. Si Aliyah. Paghinay. Ayaw pagdagan, Aliyah. Uy, hala. Ito na. Tuan na. Ginoo ko. Nadagma ka na. Hastang ba nga? Aliyah. Asa na? Aliyah. Uy. Pero may dagan may tahon ka eh. Awa. Nadagma na hinon ka. Ang. Oma mo mananghida ko nga manlakaw na di ay mo. Allah. Nga sorry inday ha. Usa ang dali man mi. Nagdali sa pagpalayo na ako. Unsa? Unsay magpalayo ah. Marika. Stilan. Gulin sa kong kamot. Ano ka magkabarog? Dali. Agay. Ay. Gaw. Ano? Tanaw. Bayas. Naipari ang nagisi. Tanaw niyang tuhod, Gaw. Di baging nanti ka nga mag-amping. Tanaw ah. Imo lagi gigarasan ang imong panit. Gaw, mamalik ta sa agi. Kinalan nga ato ni matiman ayang garas. Unyang oras? Kalimti na. Uy. Ha? Ay, kay masugaton pa man ta sa airport. Nalimot ka? Ay. Ora mahinaw ko gidaman-daman ini ay. Tungod sa kadaghan sa kong gihuna-huna. Kunya, napay nangalit. Nalimot ang hinon ko. Ako malitong giingnan si Shin nga mo check-in lang ulag hotel. Kay ato na lang unay isang lahoson ugma kay api kini sa oras. Pero, Gaw, kinanglan na gyud tang mugikan dayon rong mga oras sa taon. Uy. Diba? Ikan, kagabantay sa oras. Dili na ginwayo nga mugikan tayo yung mga orasas pagpauli. Or else, mangitkitan tas dahan kay taabi atas layo. Taas-taas mo tagdaganon. Pila ka bisis man ta nga nagabian sa daan. Ug mo samot kita gadugay ron kung magsigi pa tag istorya. Maong tana Aliyah. Yatod ka na mo balik. Apan ato na nagdapata og tambal ang imong pangos. Dali. Kumusta na ka, Aliyah, ha? Kumusta may nagsakit, ha? Uy, hala. Nagkakita kasi ang pagkadagma, tay. Oo. Naglantaw mo ko niyang nagdagan kay naguko niyo kay gustong uban. Og ako may siyang giingnan nga miabot ang iyang ate Shen. Maong nagkarakaragi siya palanghid nga mukuyog ninyo. Di ay? O kung mao ka na, tanan na lang. Naman ko'y mga tambal sa sakinan. Ato na nato tambalan. Di masya hinon kay na grabe.
Pero ang akong pad, sir, oh. Uy, Maria Santissima. Uy, maayo malikin yung pagkasama di ay. Tita, uy. Tanong sa sakinan. Paday. Nanay madring nagisi na. Ay, amo lang sa ning kuyugon tay. Ako lang na palitan og mga ilisan. Okay tay ha. Adton mi tay. Sige, amping taon mo, sir. Salamat, Papa. Ato sa ko pa. Sige. Ay, babadlo, ha? Buta na siya tay. Maungay problema. Ari na mi. Amping sa mo din ha? Oo, sir. Salamat kayo, sir. Ada, ngano naghilak man ka? Mauna na, kung wa pa ka magsigig laag ka gani, ha? Wa ka unta mabiyain nilang tatag na mo. Makauban ka unta sa ilang pagpamista. Wa man ko mag-uula na, tiya. Ngano day ka? Di man ko gustong maiwit. Dili ko gusto nga magkabuwag mi ni Aliyah. Taysa, unsa man nagipanulti nimo? Iwa ko kasabot. Ngano magkabuwag man kuno mo si Aliyah? Ngano ba nag-away mong duha? Nuwa, uy. Bisa kanus dikit mi mag-away si Aliyah. Naraman di ay na. Nankaroon nga nung muingon magkabuwag mo. Kay mo padayon man si Aliyah og eskwela hangtod sa kolehiyo. Di adto gid siya sa layo. Oo, natural nga adto na unya siya sa syudad sa Davao. Pero taysa ragod ada. Ang pangutanaan na kung unsaon man sa pagkahitabuan na nga wa man sila'y sapi. Si Sir Del nga charity vlogger manggod ang mugasto niya, tiya. Ha? Di magpagastusad ka? Manghagad di ko, magpakauwaw gid di ko. Di magpuyo ka. Okay ka lang, Aliyah? Sir. Kuan, medyo ngut-ngut lang ang akong tuhod. Ay, ngut-ngut ang tuhod. BSI. Di pa ginamao. Ugma, musamot pa gina. Maayo gani kaya ako lang gibutang tambal. Pero gimidagan gig ka? Nga magtanaw sa imong gitumban? Kana, wa gid magtanaw. Agaw, dili ka nga mangluod to si Ada gaw. Ug sige bitog pasipat nimo gani ha. Ha? Ana siya, tanaw ko. Ni Ana. Pasipat ba? Nga naman ka ha? Gali. Sobra ni gid kabisi ang imong una. Kalimot ka nga. Imong matong giingnan ka ganiha nga mag-istorya mo uban sa iyang tata ug nana. Tiki gaw? Naitiki? Tiki ba eh? Manggug ka? Laing sayop. Laing sayop. Pastilan yun. Sao, lagi nga, nagsunod-sunod mga tensyon. Tensyonado kay ko. Oo. Sagdi lang. Mamawi ra ko ugma. Balik nato dito uban ni Shin. Kana. Okay, ni ano ta? Berbida, naang-angan dyan sa oras sila si Dongdel o Glenn, no? Excited para ba unta kayo kung makakita nila? Please, ko gablis sa pultahan siya. Ay, yes! Way lihok. Ungo. Ungo ko. Hala, oy! Naglupad ka? Kay ungo man eh. Hasta siya. Ungo, mi. Mi? Ngano? May kuyog di ay ka daw? Na. Ngano, mi, man? Abat. BSI. BSI? Bangag sa ilong. Saan pa ka din, Glenn, ay? Wakwak kami. Ya, may kuyog pag yun, Ming. Diyan na. Pero gwapa kayo. Ha? Kinsa? Ate Shin! Aliyah! Ate! Oy! Oy, nausap ako. Anoon ko na mo deribe? Ayaw mo pagyaw-yaw diha. Di mo mauwaw. Murag yun mo, mga ihas. Sorry, my dear. Del, anak ko! Del, I miss you!
Oy, hala. Kaysa ba ning kuyog ninyo? Kagwa pagod ining bata. Bright, pag yun. Kining, manood ba kami? Ay, Antod! Ay, dali, Alea. Sod! Si Mama. Okay mo ka nga palanaw ni Aliyah. Kaysa ba ning bata, dong? Umaabot niyang scholar. Ha? Ano makuha nimo ang detalye? Ani ni Ma. Akong isugilo nimo kung ngano nga nailhanin ako si Aliyah. Mao na ang tibok istorya. Wow! Oh, come on, Aliyah. Let me hug you. Oh. Wow! Humot, baby. Humot kaayo siya. Salamat, Ma'am. Limpiada na, Ma. Oh, I love it. Kinsa to'y imongan, darling? Alea. Oh, what a beautiful name. Dili lang, Villain. Ma? Dili pareha sa nahimo na kong kaaway sa unang mga adlaw. Nga nahimo na kong karibal sa gugma sa inyong amahan. Sawa pa mi makasal. Lahi ni nga Aliyah, ha? Lababol ni. Beauty and brain pa. So, ato ni pa eskwelahon sa Cebu? O ato ni mo sa kasabago na tumbay nga maunay atong giistaran? Di na niya ka magmingaw, Auntie, kay si Shane, I'm sure, magpabilin mo gining mupilit namo ni Del. Then let her go. Kay may bunso nako. What's your name again, baby? Alea. Wow. I love the way she smile. How sweet. Mulutaw ang mga dimples, no? So, Alea, karon pa lang? Ako na si... kinsa man ko. Madam. No. Call me Mommy Merced. Mga higala, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. I only live to love you. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Miniusa. Spinner, Ariel Mancao. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama.